Luis Manzano, miangkon nga namiligro ang ilang relasyon ni Angel Locsin ning panahona. Sigo ni Luis sa interview niya kang MJ Felipe sa programang Bandila ni atong Miyerkules nga mauna ni ang ilang biggest fight sukad sila nagbalik ni Angel ni atong 2014. Wala pa hinuon muhatag pa og dugang detalye si Luis. Ang kumpirmasyon sa host mitumaw human migawas ang column ni entertainment columnist Ricky Lo sa Philippine Star nga si Luis ug Angel nagbuwag na tulo ka semana human sa ilang trip sa United States. Mato daw sa source ni Ricky Lo nga ang duha adunay nadiskubrihan sa usag-usa apan giklaro nga walay third party nga involved sa ilang daw panagbuwag. Ang balita nga nagbuwag sila misibo human mihilak si Angel sa performance sa nag-audition atol sa episode sa Pilipinas Got Talent diin host sab sa maong show si Luis. Giduol ni Luis si Angel ug gipahiran ang luha ug gisultihan og I love you. Ning pagbalita, wala pay gihatag nga statement ang kampo ni Angel kalabot sa estado sa ilang relasyon ni Luis.